most wanted person sa Calbayog City, Samar, patay. Human naking pinusilay, tali sa kapulisan, samtang laing 15 ka mga lalaking giingong kauban ini nasikop. Giserve sa kapulisan sa Calbayog City ang warrant of arrest batok sa giilang ikanapo nga most wanted person sa ilang dakbayan nga si Carlito Parani Magbutay Jr. alias Alas nga taga barangay Hamurawon niadtong Miyerkules gumikan sa kasong murder. Matod sa kapulisan, isuway paunta pag-ikya si Alas apan dihang na corner sa mga otoridad nakigpinusilay kini hangtod nga naigo ug namatay. Ang mga nasikop nga mga kuyog ni Alas nasakmitan ug nagkadiyang klase sa armas sama sa caliber 45 pistol, short and long firearms, hand grenade, kapin sa usa ka gatos ka mga bala ug mga gamit sa sundao. Gisubay karon sa kapulisan kung sakop ba sa mga rebelde si Alas ug ang mga kaubanan niini. Samtang giandam na ang kasong illegal possession of firearms and explosives batok sa mga dinakpan.